everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ng ginapustang sugilanon, Maid of Fortune. Uy, hala, attorney! Congrats! Uy, salamat kay Gakuyog yun mo! Uy, tatatay patay pa sa... Kamu na? Kami na. Ha? Kamu na yun di ay? Ay, hala, uy, hala. Kamu na yun di ay, no? Bagay magyud mo sa una pa. Hala, swertihan ni mo, Angel. Oy, naka-jackpot yung kag-attorney da. Hala, di nagituod kinahanglan nga mag-afam ka. Uy, di man good. Congrats again ninyo. Kita na ta sa reception. Okay, sige. Magkita na taon niya sa reception. Okay. Picture una ta, oy. Hi, picture una mi. Ay, kupahagi sa kong pinangga eh. Pero gamugtok lang. Dili gani halos mutanaw na ako. Hey. Hilo mo lagi kay ka. Asa day mo gusto? Magkiat ko? Napakaisaan ako ha. Paandara na yun. Mag-istorya sa ta. Oo, da ito no. Nakasaka na ako. Unsa di kung sa... Anong ingon magkaroon na nga kita na? Nituoro ba gid siya? ako naman tong gituyo para i-save ka. Di ba naglikay man ka sa iyang gitapil nga afam? Oo, di ay. Nakasagi hapon ko. Okay na lang. Di pa saylo na tika. Sige na, doon na ta. Pwede di si ka ihatod pa uli. Asa pa man dito? Manuri una. Magingon ini tagsulog? Mabitaw. Tagsara kini nga ingon ini nga tong get up. Labi na ka. Ang ngayon gigay ka. Anong kung kayo nga mapauli lang din ka? Og ipadaplin na ng imong sinina. Bitaw no? Mahal ba kaning sininaa? Mas mahal para ba ni kaysa atong giilugan na mo ni Miss Architect? Indo ta gid tan-awon nga mi katawa. Makalipay sa duga. So, asa mo ta manuroy? Oh, maode ay ni Tops sa gabi eh. Ninduta, uy! First time pa nimo dinis ha? Oo, uy! Kay bao, biya ka na ako. Asar ako masuroy. Wow! Kanindot man di ay. Dagkan kay mga ni. Kani magfag pag ini panahon sa November, December, Enero. Oh! Na, nindot kay dali picturean ta gabi. Para do na kay handumanan. Ha, sige. Picture ko. Wow! Mura man sa kog model ini. Nindot kayo mo mga shots. Thank you. Ikaw na sa akong picturean, be. Ha? Sige na. Ay, di man kayo nindot akong mga shots. Okay naman good. Ay, kini, ay gopo ka, ani. Diri sad. Mag-selfie ta, pwede? Okay. Pero, ikaw lang. Kay di kay kumaayo ng selfie. Sige. Kadit. Okay, ready? 1, 2, 3. Lain pa gid. Okay. Sige. 1, 2, 3. Picture niya dua survey. Oh, Sige. Picture mi, salamat ha. Okay. Edit ha. Okay, ready mo ha. 1, 2, 3. One more. Okay. 1, Okay. 2, 3. okay. Thank you. Okay. Nagkauyon ra ka silang food?
Okay naman. Pasado ra. Okay lang ato pagani. Okay naman. Layo lang yun. Mamalik na ta din kanang daytime na sab para lahi na sa ang view. Okay? Kuyugan na to sila si Irene. Pamilya na gid para nimo si Irene, no? Siyempre. Stable na ba sila? Oo. No? Og happy gid kaayo ko para nila. Feeling na ko, nakahuman kog mission. Mission? Si Irene, naapila lang si Ryan. Ako silang mission sa kinabuhi. Pero, nahuman naman ang akong mission nila. Nakaingon ko ba nga, ay, salamat. Nahuman nagid ko sa akong mission ni Irene. Kapoy sad, oy, makaugtas. Mao nga, nakadecide ko nga mopahuway una ko. Og ako na sang self ang akong atimanon. Ha? Tinood ka, Angel? Ang imo na sang kaugalingon ang imo atimanon? Kay nga no di ay. Praise the Lord. Gidungog na ginibong ako mga pag-ampo. Unsa day imong giampo? Nga, ihatag na niya ang higayon para natong duha. Unsay? Angel, dugay na kay kong in love nimo. Oh. Will you... Hoy! Attorney Marvin? Ako unang self ang akong atimanon. Dili laing tao. Mamauli na to ay. Huwag tangan sa taganan mo. Uy. Naunsa man ko. Wa man ko makakontrol sa kong baba. Focus sa pag-drive ha. Dulugon na ba kayong karsada? Tingaling madisgrasya ta. Ay kabala ka. Imong safety ang akong priority. Sorry. Focus lagi diya sa pag-drive. Oh, okay. Nag-guilty ang amaw ay. Hala siya. Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Nganong gikilig man ko eh. Okay ra ka? Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Bang. Okay na bitaw ka? Ay, okay ra oy. Medyo tugnaw lang. Tugnaw? Sige. Pahinayin ako ang aircon. Okay ra, madara. Ako lang niya'y mupahinay kung dili na mada. Ayaw na lang og soda. Gabiin na kayo. Mupahuway na ko. Okay. O ikaw, pahuway na sa trabaho pagkaugma. Okay, sige. Ay nalag ka na og giablihan naman ni Ryan ang gate. Okay. Good night. Night. Sorry again. Di na masuot si attorney? Dili na kay gabi na kaayo. Trabaho pa ugma. Ha? Oh? Domingo man ugma. Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Hoy, Attorney Mervin. Ako unang self ang akong atimanon. Dili laing tao. Malitagi sa kong pinangga, eh. Taas pagiging pride. Sige lang. Nakahuwat ng kukupila ka tuig. Tapos, makahuwat pa kukupila na lang kaadlaw. Na naman ko'y nakita nga paglaom. Ayaw na nigluag-luagi attorney. Ugti na gyud. Hugtan mo lang. Wala ni atrasay. Kahumot sa akong fried rice. Uy, alas 5 medyas buntag pa man. Sayo ako daron. Han! Oh, Han, kadungog ko. Akong susiyon, kinsa. Si Angel ka? Nagpa-deliver og pamahaw?
mo ini? O sana, Ryan? Angel, delivery para nimo. Huwag mo ko i-order. Tanawa. Di man unta Valentine's Day, pero sobra pa manis Valentine's sa mga buwaka. Diba to? A big bouquet of flowers from Attorney Mervin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.